Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pitsa 12 ning buwan sa Abril ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang mohatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, CHRO adunay pabalay sa mga biktima sa sindong og naapektuhan sa proyekto sa gobyerno. Sugdan sa sunod bulan sa Mayo ang rehabilitasyon sa covered court sa Kiwalan. Gumikan sa Sumbong, nadakpan ang usa ka lalaki nga naghupot og illegal nga droga. Sa kauluhan, libuan ka mga rallyista nagtigom sa Moraita aron suportahan ang mga inisyatibo ni Presidente Bongbong Marcos sa West Philippine Sea. China, nagtuo nga wala isyo sa kagawasan sa paglayag o sa giawayang teritoryo. Ekonomiya sa Pilipinas gilaumang mulambo og 6% nining tuiga sa 2024. Kampo ni Pastor Kibuloy magpasaka og mosyon to quash sa Davao Regional Trial Court aron ipatinaw ang gahom sa arrest warrant batok ngadto kaniya. US gikaingon nga walay katarungan aron mag-overreact ang China sa quadrilateral cooperation sa West Philippine Sea. Sa gawa sa nasod, Russia andam nga makigpulong og balik ngadto sa Ukraine. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Radio Free Asia undango na ang radio operations nini sa Hong Kong. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, gatabang ang City Housing and Resettlement Office CHRO sa pag-organisar sa mga asosasyon aron marehistro sa Department of Housing, Settlement and Urban Development. Pinagi nini mas daling nga matabangan sa LGU ang asosasyon kung aduna sila paliton nga lote alang sa housing proyekto. Padayon usab ang ilaang market survey alang sa gusto nga makaangkon og panimalay. Rentoon kini nga pabalay nga programa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Miadto usab sila sa Barangay Akmak atol sa serbisyong iliganong karaban aron ipahibalo sa mga residente dito ang pabalay alang sa mga sindong survivors niadtong tuig 2011. Adunay pabalay usab alang sa mga naapektuhan sa proyekto sa gobyerno, kalamidad o katong gipapahawa sa tag-iya sa yuta pinasubay sa court order. May bisita usab ang CHRO sa ilang opisina nga namahimutang sa Tambo Terminal. Sugda na sa sunod bulan sa Mayo ang rehabilitasyon sa covered court sa Kiwalan National High School. Gigahinan kini sa lokal nga kagamanan og 3 milyones pesos ug humanon kini sulod sa 3 ka bulan. Gikinahanglan na ang pagrehabilitate sa covered court tungod kay dili na kiniluwas nga gamiton sa mga estudyante. Sumala pa ni Fideline Gomez ang school principal. Gisikop sa tinugyanan sa Balaod ang usa ka lalaki dito sa Purok 3 Barangay Saray human makadawat og sumbong ang mga tinugyanan sa Balaod sa Police Station 5 nga dunay tawo nga nagdala kini og ginadiling droga. Nakuha sa suspek ang usa ka dakong sachet og 6 ka gagmayng sachet nga gidudahang shabu. Ang suspek taga Dimulugan, Lanod del Norte, gikasuhan na og paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nagtapok ang 1,000 ka mga realista sa Moraita sa lungsod sa Maynila aron ipakita ang ilahang suporta sa mga inisyatibo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. o pagduso nga gipanag-iyahan sa Pilipinas ang West Philippine Sea. Lakip na niini ang grupong Alyansang Bantay Kapayapaan o Demokrasya nga nagpadayag sa ilang suporta sa mga lakang sa kasamtangang administrasyon sa pagprotektar sa West Philippine Sea. Nagtapok kini sa Moraita sa Sampaloc, Maynila, ayha nagmarcha paingon sa Mindula Bridge. Sa wala pa ang pagmarcha sa grupo, nagpalupad kini og mga salapati isip simbolo sa kalinaw ug sa ilahang malinawon nga protesta. Nanawagan usab ang grupo sa tanang Pilipino sa nga magkahiusa sa pagsuporta sa kasamtangang administrasyon og muduyog sa baruganan batok sa propaganda og mga agresibong aksyon sa China Coast Guard og China People's Liberation Army. Gikondina usab sa grupo ang mga agresibong aksyon sa China batok sa mga sundalong Pilipino o sa mga mangingisda sa kaugalingong teritoryo o exclusive economic zone, sama sa pagpangharas, pagpamumba og water cannon, pagpangipit o pagpangbuli sa mga barko sa China. Gawas nini nagdagkot usab sila og mga kandila og torch ang grupo sa Mindula Bridge og nagampo alang sa panagiusa sa kalinaw og kalambuan sa nasod nga Pilipinon. Gipanawagan usab sa grupo ang hinanaling pagpalabang sa balaodnong Mandatoryong Reserve Officers Training Corps ROTC aron matabangan nga makabaton og tukmang kapasidad ang mga kabataan sa panahon sa emerhensya, kalamidad, krimen o terorismo. Nagtuo ang China nga walay isyo sa kagawasan sa paglayag sa giilogang kadagatan, kundiin parte niini ang West Philippine Sea, luyo sa balik-balik nga pagpahigayon niini o makuyaw nga maniubra batok sa mga barko sa Pilipinas sa lugar. Kalabot ini gi-question usab sa China ang lakang sa Pilipinas o mga kaalyado nini alang sa pagmugna og multilateral maritime cooperation. Gihimo ni Chinese sa Foreign Ministry spokesperson Mao Ning ang naasong pamahayag sunod sa anunsyo ni US National Security Advisor Jake Sullivan nga laumang magpahigayon sa kadagatan o joint patrol sa tali sa mga tropang sundalo sa Pilipinas ug Amerika sa West Philippine Sea. Una nini gisulti sa Chinese official nga gisupak sa China ang pakiglambigit sa mga nasod dungan sa panagkita nila ni Presidente Bongbong Marcos, US President Joe Biden ug Japan Prime Minister Fumio Kishida sa Washington kon sa White House aron pakusgan pa ang maritime partnership sa tulo ka nasod. Kagapong adlaw gipahigayon ang pinakauna og makasaysayanong trilateral meeting sa tulo ka leader sa Japan, US ug Pilipinas sa Washington aron pagahisgutan og matubag ang mga isyu sa West Philippine Sea, lakip na ang kaluwasan sa mga tropang nagpatrolya sa kadagatan og panginabuhian sa mga Pilipinong mangingisda sa ilang traditional fishing ground. Samtang ipamugos ni Mao Ning nga sa pamaagi sa concerted efforts sa China o mga nasod sa ASEAN, malinawon sa kinatibuk-an ang disputed water o stibol. Dungan sa paghinay sa inflation, pagkusog sa demand og mas mitaas nga public investment, sumala pa sa Asian Development Bank gilauman nga ang inflation ang muhinay sa 3.8% karong tuiga o pasulod sa 2% hangtod na sa 4% nga target range sa Bangko Sentral ng Pilipinas, gawas pa sa nakitang mas mihinay nga kalibutan ng presyo sa mga produktong petrolyo o pagpalugway sa mas ubos nga taripa sa mga nagunang pagkaon sa bugas, mais o karning baboy hangtod sa Disyembre ning tuiga 2024. Gisulti usab sa Asian Development Bank nga ang inflation sa nasod ang samot pang muhinay sa 3.4% sa 2025 apan mamahimong magdala kini og pagsipa sa inflation tungod sa epekto sa El Nino ug La Nina. Base usab sa pinakabakong Asian Development Outlook gisulti sa multilateral lender
nga nakitang mulambo pa ang ekonomiya sa nasod sa 6.2% sa tuig 2025. May numduman nga niadtong nakalabay nga tuig ang ekonomiya sa Pilipinas ang milambo og 6.6% nga mas ubos usab sa target sa gobyerno nga 6% hangtod sa 7%. Magpasaka ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy og motion to quash sa Davao Regional Trial Court aron ipatin-aw ang gahom sa warrant of arrest bato ngadto kaniya. Una na sumala pang giisyuhan sa Davao City Regional Trial Court Branch 12 og warrant of arrest si Kibuloy niadto nakalabay nga semana alang sa mga kasong child abuse o sexual abuse. Katarungan sa abogado ni Pastor Kibuloy nga si Attorney Israelito Torion nga gisupak sa Department of Justice ang katungod sa iyang kliyente alang sa paspas nga pagsulbad sa mga kaso kon asa gitugutan sumala pa niyang mulabay ang sobra 4 ka tuig aron mahatagan og kahigayunan ang complainant nga mapamatud-an ang kaso batok sa pastor. Kumpiyansa usab si Attorney Torion nga dapigan sa korte ang ilang mosyon. Samtang gipaklaro usab ni Attorney Torion nga dili hingpit nga gisupak sa pastor ang extradition process kundi ang posibilidad sa extraordinary rendition nga usa ka illegal nga pagbalhin o pagbilanggo nga gihimo sa US sa usa ka suspected terrorist sa ubang nasod nga posibleng adunay kalakip nga torture. Gisulti kini sa abogado sa pastor subay sa unang gipagawas nga audio statement ni Kibuloy kun asa usa sa iya ang gihanay nga mga kondisyon kun galing mo surrender siya nga aduna by protection gikan sa extradition tungod kay aduna usab kini nakaong-ong nga kaso sa US. Wala usab giuyunan ni Torion ang pagtag sa iyang kliyente isip usa ka pugante sa National Bureau of Investigation tungod kay nagpabilin pang kusinable sa pagkakaron ang mga kaso batok sa pastor. Gibarugan usab niini nga kasamtangang anias Pilipinas ang iyang kliyente. Gipadayag sa Estados Unidos nga dili mag-overreact ang China sa multilateral maritime cooperative activity sa Pilipinas, Amerika, Australia ug Japan sa West Philippine Sea. Sumala pa sa Presidential Communications Office tubag kini sa White House National Security Communications Advisor John Kirby dihang gipangutana sa kamahinungdanon sa quadrilateral cooperation. Gibutyag ni Kirby nga ang naasoy aktibidad mao aga mahitungod sa freedom of navigation, pagsunod sa international law o pamatuod nga ang mga kaalyado ang mamahimong makapalupad, makalayag o mag-operate basta gitugutan sa international law. Gilakbitan usab sa US official nga ang ngayan lauman nga mas daghan pang susama nga maritime patrols nga pagahimon sa Estados Unidos sa kadagatan sa Pilipinas. Gikumpirmar usab ni Kirby nga nagpaniid ang US government sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Subay kon subli usab niining giawhagan ang China nga mosunod sa 2015 nga dahig decision nga miila sa katungod o jurisdiksyon sa Pilipinas sa South China Sea. Gibakwe sa National Food Authority, NFA, ang kabalaka sa publiko mahitungod sa panginhanglan sa bugas kon mas mograbe pa ang epekto sa ting-init. Sumala pa kang National Food Authority Officer in Charge, Administrator Larry Lacson. Adunay igo nga nakapundo nga bugas alang sa grabing naapektuhan sa kainit sa panahon. Gawas panini adunay gigahin pagyapon nga supply kun ugaling maigo ang nasod nga Pilipino sa lain pang kalamidad. Giklaro pa ni Lacson nga adunay lakang na silang gipanghimo aron mamintinar ang insaktong nakapundo nga bugas sa ilahang mga bodega. Yatagan og katinawan usab niini nga walay gahom ang National Food Authority nga mopagawas og mas baratong presyo sa bugas sa merkado tungod kay ang bugtong sakop nila mao lamang ang pagpundo gikan sa mga napalit nga mga produktong bugas. O karon sa balita sa gawa sa nasod, andam ang nasod nga Russia nga makigpulong sa mga opisyalis sa nasod sa Ukraine alang sa kalinaw sa duha ka nasod. Apan sumala pa sa Russia nga kinahanglang ilhon sa Ukraine ang mga teritoryo nga
nadugang sa ilahang bahin. Gitubag sa mga opisyales sa Ukraine ang nasong hangyo nga walay rason aron nga ilhon sa nasod ang kondisyon sa Russia. Tungod niini, desidido ang Ukraine nga mahibalik ang territorial borders sa duha ka nasod sumala pa sa 1991 borders. Dugang pausab sa Ukraine nga uyon sila sa seryoso nga peace agreement kauban ng Russia apan dili sila mosugot nga madihado sa naasong pagbinahinay sa teritoryo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagdesisyon ang Radio Free Asia nga undangon na ang mga operasyon ini sa Hong Kong isip pagsunod sa Artikulo 23 tungod sa nasing artikulo o sa financial nga hinabang gikan sa mga Kristohanon sa Amerika na paundang ang naasong istasyon sa pagpakailap og taho bahin sa mga Kristohanon. Ang naasong artikulo nahimo usab nga pamaagi nga maputol ang impluwensa sa Kristyanismo sa Hong Kong. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipino ang esterles. Sa tibok dapit sa Mindanao, makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog epekto sa esterles. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangan direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang noon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:44 ug mosawop unya sa alas 6:10 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal og sa kinabuhing Kristohanon, pit dyan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.